Proverbs chapter 12 and verse number 2. Kung nana say amen? Tanamaningdog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Proverbs chapter number 12 and verse number 2. A good man obtaineth favor of the Lord, but a man of wicked devices will he condemn. Ang maayo nga tao nagaangkon og pabor gikan sa Ginoo. Apan ang usa ka tawo sa dawtang nga mga laraw iyang hukman sa silot. So my message this morning is what the Bible teaches about favoritism. And before you jump to conclusions, I might surprise you when I show you what the Bible teaches. Basi ma-surprise ka kung makadungog ka kung unsa gayud gitulo sa Biblia kabahin sa nining hilisgutan favoritism. We all know that word. Filipinos know the word favoritism. Bisan ng tao wala familiar kayo sa English, kitang tanan nakasabot sa pulong favoritism. I'll talk to you today. What does the Bible teach? Unsa gitulo sa Biblia kabahin sa favoritism? And I think you're going to be surprised. Very practical message. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you fill me with your spirit right now as I deliver the message you gave me very clearly yesterday? Would you be with Brother JD and Mom Emeritus in the back? Would you bless every person who's under the sound of my voice? Help me, God, to very clearly preach the truth that you've given me. Help me, Lord. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Nakina kong hangyo karumbuntag. Paminawa ang tibuok mensahe. Kina mahitabo. I'm gonna make ako maghimo sa mga pamahayag, mga statements, what gyud na dunggan nimo ug tintalan ka nga magtugoy mong hunhuna magdagan-dagan, and you're not gonna listen to the rest of the message ug mouli ka nga malibog. Listen to the entire message. Ayaw mo tugo imong hunahuna magdagan-dagan kay wa gyud ka nakadungog sa istorya sama niini. Magsugod ko sa mensahe karon pinagi sa uskang lantugion nga pamahayag. Kinsa nakasabot sa pulong lantugion? Lantugi is lalis, right? So lantugion means uska hilisgutan nga naay mga tao makiglalis kabay niana. In English, controversial. I can't say it. Lantugion. It means controversial. Na daghang lain opinions o ang daghang tao makiglalis kabayan niya na. Kini man ang pamahayag, kuminanini. Walay tao sa kalibutan nagdumot sa favoritism. Wala gyud. Naidaghang tao nga balik-balik mo pahayag nagdumot ko sa favoritism, pero dili tinuod. Everybody likes favoritism. Kitang tanan ganan sa, Pastor Mike, di ko, paminaw. No, paminaw ra. Ma'am Ruth, can you come help me? Walay tao nagdumo sa favoritism, o makapruweba ko niya na, ang pulong favoritism, write that on the board for me, favoritism. Ang pulong favoritism, nagikan, syempre, sa pulong favorite. Okay? Favorite, is that paborito? Paborito? That sounds like food, paborito. And ganang naigumag ko sa mga paborito. Lami sama sa burrito, pero napod pa. And okay, paborito. Kinsa ka balon sa burrito? Mexican food, burrito. Lami, yun ang burrito. Pero di kaya na ako, kaya na-gluten. Bawal. Favoritism, nagikan sa pulong favorite. And what is the root word of favorite? Favor. So that favor. Favor. Sa Bisaya, pabor. Another Visayan word for favoritism would be pagkapinalabi. Something like that. Pagkapinalabi. Sakto. Favoritism. Ganan ka sa uska tao labi sa uban. So we say favoritism. Naidaghang batanon sa kalibutan nga nagdumo sa ilang kinikanan ug ang ilang alibay para sa ilang kaligut-gut mawang favoritism. But I would like to say very clearly, if that's you, you don't hate favoritism. No, you don't. And I'm going to prove it.
paminaw lang, walay tao nagdumo sa favoritism. Ang pulong unsay pasabot sa pabor. Unsay pasabot kung magpabor ko sa usa ka tao, kinang pasabot. Mas ganahan ko nga mutabang kaniya kay kaniya. Kana ang pulong pabor. Magpili ko og usa labaw sa uban. That is the word favor. Ang pulong pabor kanunay nay idea sa pagpili. Favor implies choosing. Kung kinahanglan ko mo pili, kinsay tabangan nako, ikaw or si Ma'am Ruth, kana nga decision gihimo na daan kay siya akong favorite. Right? That is favoritism. And it's not wrong. Now don't run ahead of me. I know everybody, ang taong maghuno up, listen to the message. Si Ma'am Ruth na lang akong pilion kay si Ma'am Ruth ang akong favorite. Sa atong kalibutan karon gidawat na gayud na to ang idea nga sala man ang favoritism. Pero kitang tanan na mga favorites. Duh! Favorite na akong kinig ka na favorite. Pero kitang tanan na mga favorites. Kung mag-decision kang magkasal, naghimo na ka sa decision kung kinsa ang imong permanenteng favorite. Marriage is favoritism. The ultimate favoritism. I like her better than everybody else. Diba? Ang tinuod yun. Kamo nga mga ginikanan. Kung kinahanglan kang mopili kung kinsa imong tabangan, ang imong anak o ang anak sa uban, kinsa ba imong pilion? Imo You say, well, that's responsibility. Pero bisan dili ka magtuo sa responsibilidad, mopili gyapon ka sa imong kaugalingon. Kaya ang atong kaugalingong pamilya ang atong favorite. Di ba? Is that wrong? No. Kitang tanan magpabor sa atong kaugalingong pamilya labaw sa uban. Ug dili sala na. Kitang tanan na mga favorites ug mopahayag ko pag-usab. Wala tao nagdumok gayod sa favoritism. Sugod na ba kang nakadungong sa taong nagsulti, nagdumot ko sa favorite or nagbutang sa Facebook, nagdumot ko sa favoritism. Nakakita ba? Oh, nakita yun. Kana nga tao na kana nga pagsulti. Watch me now. Kanunay ang ginasulti sa taong masinahon. Wala siya nagdumo sa favoritism. Nagdumo siya sa favoritism nga dili magbenepisyo kaniya. Kana gitawag kasina. Kung masuko ko ni Brother Michael kay ang uban sa mga lalaki mas suod kaniya kay kanako. Kung masinahon ko, what is that? Siya nagdawa sa pabor ug ako wala. That's envy. And by the way, that does happen in churches. Nagaduon ko sa true story na ay Bible teacher sa akong Bible college. Nagtulo siya, nakoy one class uban niya. Siya nagtulo dito sa mong Bible college. Eventually, nagbiya siya sa mong college o nag-work siya para sa pastor sa Latin State. Wa ko kabalo sa, I just heard this story. And this teacher, nindot kayo siya sa leadership. Na siya ay personalidad nga, what's the word? Madanihon? Can I use the word madanihon? Ang young person, ang tao just diretso ganan niya, magsaling niya diretso. And he was on staff, but he was teaching an adult Sunday school class. Ug ang young Sunday school class, natubo gayon. I mean, his class,
O ang pastor nagmasinuhon. I can't talk. The pastor got jealous. The class was getting bigger than the rest of the church. O ang pastor nagmasinahon. Nag-stop sayang sweldo. Nagputo sa sweldo. I'll tell you later who this is. Brother, I'll tell you later. True story. Bisa ng pastor pwede mataktan sa kasina. And I do hate Brother Maiko. So, actually, the truth is, I don't like the guys in our church, so I send them to Brother Maiko. Si Brother Maiko nahigugma kung ikaw magtuktok sa iyang door. Bisan kanusa! Sa kamatuoran, ang taong magreklamo kabayan sa favoritism, nahigugma gayud siya sa favoritism. Basta lang ka na ihatag nga to kaniya. Kanusa. Nakakita, ang tao, wow! Iyang gihatag na ko, wala may hatag sa uban. I hate this! Kanadali mahitabo? Nga naman imong gihatag na ako. Nga naman dali, shit, kaniya. Nobody does that! Ang taong makanunayon magreklamo kabayan sa favoritism, nagabutyag sa kamatuoran nga ang iyang kasing-kasing na puno sa kadalo. And just for the record, I have not looked at Facebook in a long time, so I've seen nothing on this topic anytime recently. In the past, yes, pero dili bago pa. Just so y'all know, Pastor Mike doesn't have time for Facebook right now. Ang tao nga magreklamo kabayan sa favoritism, gikontrola sa iyang kadalo, nangibog lang siya nga niya ng favoritism ihatag kaniya. That's what complaint about favoritism is. Kung ikaw ang favorite, dili ka magreklamo. So ayaw pagsuli, nagdumot ko sa favoritism, dili tinuod. Nagdumot ka nga ang imong igsuon, nagdawa sa favoritism. Nagdumot ko nga ikaw, wala gihatag sa favoritism. Be honest. It's called envy. But Pastor Mike, we need to be fair to everyone. No ba? Okay, I agree. We need to be fair. What does that mean? Unsay pasabot sa pulong fair? Kinang problema, nalibog ang daghang tao, bisan ng Amerikano, ang tanan. Ang kadaghanan sa tao nagatuo nga ang possible sa fair, English, we believe that fair means equal. It doesn't. Ang pulong fair, pareho gayud sa pasabot sa pulong just. And the word just means according to the law. Matarong before God means you follow His law. We talk about this in Sunday school. Declared righteous a little bit. We compare justify and sanctify. Remember that? The word just very simply means sumala sa balaod. And guess what fair means? The exact same thing as just. They are synonyms. Fair means sumala or nahiuyon sa balaod. I got lost here. Ang pulong just, justo, justisya. Kana nagpasabot, kana naguyon sa balaod. Fair doesn't mean equal. Ang pulong fair, wala nagpasabot nga patas or tupong. But Pastor Mike, we need to treat everyone the same. Please show me that verse in the Bible. I buy him clothes. Do I have to buy everyone clothes? O kung mag-decision ko mohatag og saninas ni Jade, does that mean I have to buy clothes also for June Carr? Show me that in the Bible.
You say, Pastor Mike, naka-responsibilidad ni Michael. Okay, pero kung wala ko responsibilidad para ni Jade, o dalipod ko, ganahan niya. So magsulay ko mo hatag, aron pasin mo grow ang gugma na ko para niya. Because when you give, your love, maybe not. Pastor Mike, we need to treat everyone the same. Asa nakita ni mo ang sugot sa Diyos, nakita kinahanglan magtrato sa tanan, sa priyo nga paagi. Gisugot ta nga mahigugma sa tanan, pero ang tinuod nga gugma, ganahan mo hatag sa usa ka tawo kung unsay ang gikinahanglan. O dali ang tanang tawo nang ginahanglan sa maorang butang. Labaw pa, dili gayud ko makatabang sa tanang tao sa kalibutan, busa kinahanglan kong mupili kung kinsa akong tabangan, kung kinsa akong hatagan og pabor. Nagsulay kong mo usob sa atong panghunuhuna karong buntag. Kini nga idea nga sala man gayud ang favoritism. Kana wala nakitaan sa Biblia. Ang idea nga ang tanang tao ang ayon nga tratohon sa priyo nga paagi. Kana wala nakitaan sa Biblia. Kana us kalibutan hong idea lang nga gipahayag nila nga gikontrola sa ilang kasina. And by the way, that kind of thinking is the root of communism. Kabalo mo sa communism sa China, sa Russia, ang gamot sa communism, mao ang idea, ang tanan tao kinahanglan mahimong patas. That is communism. And it is against the Word of God. Does God treat all people the same? Does He offer salvation to all? Yes. Magtanyag siya sa grasya ngato sa tanan? Yes. Pero patas ba ang mga katigayonan? Saktong grammar? Sayo. Patas ba ang kwarta? Ang financial? No. Fair doesn't mean equal. It means in accordance with the law. Na parable diha sa Biblia, diin si Jesus nagistorya kabayan sa uska farmer nga nangita sa mga trabahante lang sa iyang umahan. And the verse is the word vineyard, which is prasan, but it was a farm. He's a farmer. Nangita siya sa mga trabahante. Diha sa Matthew chapter 20. Why don't you turn there while I tell a little bit of the story. Diha sa Matthew chapter 20, si Kristo nagiyon nining a story kabayin sa tagiya sa umahan, galon sa umahan. Si Kristo nagiyon nga kini nga amo miatong ato sa merkado sa alas 6 sa buntag kay kanang sinugdanan sa workday diya sa panahon sa Biblia. You understand that ang idea nga mag-work ko 8 hours per day kana pod wala nagikan sa Biblia. Sa Biblia sila nag-work 12 hours per day, 6 days per week tayo nagpahulay sa Sabado. That was, so I'm not saying we have to follow that. I'm just saying 8 hours a day was not God's method. God's idea was you work while there's sun. Pwede magpahulay sa hapon, pero kanang ang culture sa Biblia. They worked from 6 a.m. until 6 p.m. So sa alas 6, kini nga agalon, may ato nga to sa markado, kay kanang lugar ang tao magtigong nga kinahanglan mag-trabaho. Ang mga laborers, mga trabahante. And Jesus told this story. Now, syempre, parable ni. So, walay detalye, gawas, nini nga, one time nga gisulti ang story. But he went at 6 a.m. and he hired some. Ang biba nagyong pipila. Siya nag-hire. Dayon, ibalik siya sa alas 9. Napailain siya nag-hire kanila. Oh, I forgot something very important. Sa alas 6, nakigsabot sila. Siya nagingon, mag-work ka sa Tibo Kadlaw, ako mahatag nimo usa ka sa English penny, sa Bisaya ilang gigamit ang pulong denaryo, kanagi kan sa Greek. It was the sweldo for one day. So it'd be kind of like what we would call minimum wage in the Philippines today. Unsa ang common nga sweldo nga ang tao mo kuha sa human sa Tibo Kadlaw sa trabaho. So 1 penny. So it wasn't just 1 coin. It was, pwede ka magpasensilyo, igo para sa imong pagkaon karon. So nagsabot sila daan. Dayon, si
Kristo nagingon na, mibalik ang bosin sa merkado sa alas 9, nag-hire sa uban. Dayon alas 12, nagdugang pa, alas 3, nagdugang pa. Dayon sa alas 5, 1 hour pa sa adlaw. 1 hour pa nga mag-work, o nag-hire siya sa uban. Dayon sa alas 6, sa katapusan sa workday, siya nagtawag sa iyang sinaligan, sa iyang tao nga magatiman sa sweldo, iyang steward is the English word, and he said, kanang ko ikaw mo bayad sa tanan, pero unhon ni mo sila nga nagsugod sa alas 5, dayon sila nagsugod alas 3, dayon sila nagsugod alas 12, dayon sila nagsugod sa alas 9, dayon sila nagsugod sa alas 6. Ug ang unang tao, kiyatagan, uskadeneryo. Ang sunod, uskadeneryo. Ang sunod, uskadeneryo. Ang sunod, uskadeneryo. Ug sa dihang sila nga nag-work sa tibok adlaw, nagdaw sa ilang deneryo, sa ilang penny, sa ilang sweldo. Napungot na sila. Let's read what they said. Unsa ilang gisulti kabahin niini. Matthew chapter 20 and verse number 12. Kung nasa amen? Matthew 20 verse 12 saying, so sila nagbagulbol batok sa amo, batok sa galon. Saying, these last have wrought but 1 hour. That word wrought means worked. Nagtrabaho, naghimo, naghago. But 1 hour. And thou hast made them equal unto us, which have borne the burden and heat of the day. Nga nagaingon, kining mga naulahi, nakabuha sa usa lamang katakna. O ikaw, naghimo kanila nga tupong nga ni kanamo, nga nanag-anto sa kabudlay o kainit sa adlaw. Una sa tanan, ganang kung nga kamo makamatikod sa ilang pagkumpara. Sila nagkumpara sa ilang buha nga to sa buha sa pinakaulahi. They started comparing. Paminaw na ko, ang tanan kasina, nining kinabuhiya, naggamot sa pagkumpara. Ang Biblia nagingon sa Philippians 4 verse 19, but my God shall supply all your need. How much of your need? How much? All your need. According to His riches and glory by Christ Jesus. Apan ang akong Diyos mo tagbo sa tanan ninyong panginahanglan. Tagbo meaning magatiman. Ninyong panginahanglan, sumala nga to sa iyang mga bahandi diya sa himaya, pinaagi ni Jesus Kristo. Ang kasina, mao ang kampara, niyana nga gipanghatag sa Diyos nganhi kanako, ngadto sa iyang gipanghatag sa uban, dayon maghukom ko nga ako dili paigo. Kay nagkampara ko sa iya. That is envy. Kana gayud ang kasina. Ginoo, nakulangan ko sa kaayuhan. You haven't been good enough to me. Dili paigo ang imong panalangin sa akuha kay mas dako ang iyaha. Kasina. Kasina. Ang tanan, kasina, magsugod sa pagkampara. Kita nga mga Kristohanon, maghunahuna, mas daghan akong gipangbuha lang sa Ginoo kaysa iha. Pero mas sayon ang iyang kinabuhi kaysa ako. Kana nahunahuna may dangat sa imong utok. Mas daghan ang panalangin sa iyang kinabuhi kaysa ako, pero mas dako akong kalisod. Mas dako na akong paningkamot. Mas dagang tao akong gisyaran. Nga naman mas sayon iyang kinabuhi. See that? Ang pagkampara mo tumong sa kasina. That's exactly what these workers were doing.
kami naghagot sa tibo kadlaw, init kayo kapoy gyud mi sila tapulan, wala nagsugod hangtod 5 PM. Unsa man ni? Dayon, diretso miabot na ang pagsumbong batok sa agalon. Look at the verse again. Wala sila nagkampara lang. Ang kasina, kanunay na ay sumbong batok sa Diyos or batok sa tao nga nagtabang sa uban. Matthew 20 verse 12. Hunana sa amen. Saying these last have wrought but 1 hour, and thou hast made them equal unto us, which have borne the burden and heat of the day. Nga naging kining mga naulahi, nakabuha sa usa lamang katakna. Og ikaw naghimo kanila nga tupungan hikanamo. Nga nanaganto sa kabudlay og kainit sa adlaw. Unsay lang gisulti diri? Bossing, wa kay hustisya. Kana dali hustisya. Sila gamay kayo nga trabaho pero pareho imong gihatag nila. Wala kay hustisya. Pero kini ang problema. Sa atong netro nga hunahuna, mag-uyon ta sa mga trabahante. Dili ba ang bahin sa imong kasing-kasing masamok pod? Yeah, Pastor Mike, that's not fair. Whoa. It's not. What? Dili fair? Mao ba di ay? Asa man ang balaod nga nagsugo nga ang tagiya sa umahan magbayad mas gamay kanila. I lost where I'm in this outline. I don't know where I am. Thou hast made them equal unto us. Ikaw walay hustisya. Kay maayo ka kanila. You did more good for them than you did for us. Kung sila 1 hour, 1 penny, kami 12 hours, kinahanglan 12 pennies. So, Pastor Mike, that seems fair, but it's not the law. And let me just tell you real blunt. Welcome to planet Earth. Life's not fair. Not in the sense of equal. And God doesn't want it that way. Ikaw walay hustisya. Kanak gayud ang ginasulti sa tao kung siya musulti, nagdumot ko sa favoritism. Kanak nga tao walay hustisya tungod kay siya mihatag. Watch now. Kanak nga tao walay hustisya tungod kay siya mihatag o kaayuhan nga to sa uban imbis kanako. Ouch. When you say it that way, the whole favoritism argument just doesn't sound as good, does it? Nagdumot ko sa favoritism. You wouldn't hate it if it was helping you. Sa kamatuoran, naigugma ka sa imong kaugalingon. Pwede ba kumusulti ni mo prangka karong buntag? Kung kana gayud ang imong paagi sa hunahuna, dali mas sinahon, asa man ang imong pagkakristohanon? Asa man ang imong kristohanong gugma? Asa man ang imong kalipay alang sa uban tungod ang tao o ang Diyos naghatag kanila sa panalangin? Ang Biblia naging sa Romans 12:15, rejoice with them that do rejoice, and weep with them that weep. Pagkalipay uban kanila nga nagakalipay, ug hilak uban kanila nga nanaghilak. Kamong mga batanon, paminaw na ko palihog. Paminaw. Kung naay bag-ong batanon, musugod og simbat dere. Ug ang mga staff magsugod og gahin sa ilang oras ngadto niya ng bag-ong membro, nga naman masamok kakabay niya na.
man ang imong gugma. Nga naman masinahon ka kung na-step nga mo pakita og gugma nga to sa uban. I'll tell you why. Because the only person you love is you. Ang taong dali masinahon, naiguma sa usa ka tao lamang, yang kaugalingon. Nga naman wala siya nag-visit ka na ako. Nga naman wala nagdala na ako nga to sa Dapolog. Nga naman dali ko, ako. Amen. Patanong paminaw. Nga naman dali ka makasabot ng bagong membro ng inahanglan og labaw pang oras aron malikon na siya sa iyang pagtuo. You've been saved a long time. Kung nagtubo ka, likon na imong pagtuo. Favoritism. Ikaw ang favorite sa una. Ang problema lang, ganahan ka magpabili nga favorite hangtod sa kang tuoran. Na ko'y tambag. Get married, then you'll have a favorite. Nindo ang kinabuhi sa taong naminyo kay na permanente nga favorite nga dali makaikyas. Sorry, wifey, you're stuck. But I'm serious. Kung magkasal ka, nana kay favorite, na yung mga anak, nana kay favorites. Now, my kids love to make fun of me, but I'm still their favorite. Amen, Beth? Ako ang favorite ni Beth, sukad sa sinugdanang Diyod. Di ba? Amen. Amen. Dili siya makalimot. By the way, AJ likes Mom Ruth better. And that's okay. Okay naman ka na. I love all my kids. I'm getting ahead of myself. Stay with my notes. Pastor Mike, follow the outline. Can I just say, nainumnum ko sa staff meeting, nalibog ko kabayan sa panagbingkil sa mga batanon. O ang staff kinahanglan magpaspon ako, Pastor Mike, kana man ang coming nga culture diri sa Pilipinas kung naibago o na-staff nga suod sa batanon dayon siya magahin sa time diri kini nga dugay na magmasinahon. So they had to explain that to me. I just want to say real simple, I will never understand that kind of selfishness. Dili gayud ko makasabot niya nga klase sa kadalo. Grow up. Nagdawa ka sa gugma, dugay na, kanusa ka mo sugod og hatag! I want God to bring us new young people. Ganahan ba ka atong church mag-grow? Ganahan ba? Guess what that means? Kung motubo na ang church, ang staff kinahanglan magbisita sa uban usahay. Ang staff kinahanglan usahay na mo kuhat nila, kuyo ka na mo sa Dapolog. Nga naman dili ko. Kay nagatumi nga likon na imong pagtuo. Nasayo ba? Amen. Si Jesus nagingon sa Matthew 10:8, sa walay bayad kamo nakadawa, sa walay bayad panghatag. Freely have received, freely give. Listen, love is not complete until you turn around and give it to somebody else. Kung ay bag-o mobot dere, kung ikaw mag-ampo para niya, pasing dali ka magmasinahon ka niya. Let's go back to our story, Matthew chapter 20, verse 13. Nagsulay ko mag-adjust sa atong huna-huna, karong buntag. Matthew chapter 20, verse 13, magpudayon ta sa story. But he, kanang ang tagiya sa umahan, but he answered one of them and said, Friend, I do thee no wrong. Didst thou not agree with me for a penny? Now, medyo weak ang translation. Apan siya mitubag sa usa kanila, ug miingon, higala, ako nagbuha kanimo sa dili sa yoke. Mas sakto, ako walay sala batok nimo. That's what I mean. I do thee no wrong. No wrong means walay sala.
Wala ko nakasala. Wala ko'y sala batok nimo. Wala ba ikaw nakiguyon uban kanako alang sa usa ka denaryo? Nakasala ba ko? Wala pa ta nakigsabot sa alas 6 sa buntag? May patuman ko sa akong saat, nga naman ikaw nasuko. Kini mga trabahante nasuko, tungod nga galon, mihatag og pabor nga to sa uban, dili kanila. Now, I want to ask a question. Can I give you a different perspective? Kini nga nagsugod sa 5 p.m. Kung na siya anak, gutom ba gyapon sila kung siya mo uli? Kinahanglan sila sa pamahaw sa sunod buntag? Pero kung wala siya chance sa mag-work, na basin nagtapos siya, basin wala nagmata hangtod alas 12, I don't know. Pero ang iyang pamilya, kinahanglan mo kaon gyapon? Nga naman, dili siya makalan, wow, nasa 5 kids dito sa balay. Gutom mong gyud nila sila unya, ako mo hatag niya gyapon. Why do we get angry when somebody's good to somebody else? Tungod na igugmata sa atong kaugalingon labaw sa tanan. Kanang gamo sa tanan kasina. Siya nang tanan, nakasala ba ko? Ako naghatag nimo sa akong gisaan? Pero sa atong netro nga hunahuna, we've become so worldly in our thinking, automatic ta masuko uban nila. I'd like to say, God doesn't make mistakes. Fair doesn't mean equal. It means according to the law. Now, let me answer the worry question in your mind. Nagatoko nga kita kinahanglan nga magmaalamon diha sa atong mga decision aron dili ta makasakit sa uban. There is such a thing as hurting somebody by having favoritism. Kitang tanan na kaila nga student nga ang teacher na guman ini nga student. You know what I'm talking about? And they're not fair. You know what I'm talking about? Kitang tanan nagkaila sa anak nagingon akong manghod ang favorite. Can I just tell you a secret? In almost every family, ang manghod ang favorite. And I'll tell you why. When parents get older, their hearts get softer. They just do. That's why grandparents aren't supposed to raise their kids. Their hearts are too soft. They can't be mean like they need to be. Kung ganang ka mag-raise sa bata, kinahanglan mag-stricto. Kung ang mga tigulang, wala na sila ka-stricto. You listen to me? That's why mama should stay home and watch the kids, and daddy should come home at night so mom and dad raise the kids, not grandma and grandpa. Oh, mag-overseas ko, harong makapadala ko, og dakong kwarta, og ako nanak makakuha sa nindo nga education, og madaot siya, kay ma-raise siya sa iyang lolo og lola. Grandparents are supposed to spoil their kids. That's why you go visit them and then go home. This is popular preaching, isn't it? God intends for parents to raise children, not grandparents. That's why God has a husband and a wife. The husband's supposed to go to work and the wife's supposed to raise the kids. And daddy comes home and he's the authority. That's God's model. In the world today, we say, oh, the wife needs a career. The wife has a career. She's a mother. O walay laing career mas importante. Usahay sa US, ang culture sa US, magbinuang sa homemakers. There is no more important work for a woman than to stay home and raise her children. The Bible word is keepers at home. I was not part of the outline. Where am I? Balik na. Mag-study ta kabayan sa kinikanan. Ang uska maalamo nga kinikanan. Dili mo pili sa uska anak aron hatagan siya og special nga gugma. That's not wise.
Dili maalamon. Ang pagpili, kini akong favorite, o ikaw, okay ra ka. That's very dangerous. It's very dangerous. Yeah, Pastor Mike, nag-experience ko niyana. Then follow God so you don't do the same dumb thing. Kana ang gibuhat ni Jacob. Si Joseph ang iyang favorite, di ba? Now here's something. No, not this Jacob. Nobody likes Jacob. Listen to me very carefully. Si Jacob naiguma sa tanan niyang mga anak. Aban si Joseph ang iyang favorite. Now listen to me very carefully. That's not sin. It's unwise, but it's not sin. It can hurt people, but it's not sin. However, tungod si Jacob, watch, nakulangan siya og kaalam. Wala siya what's the word I'm looking for? Can I say ipon sa iyang gugma sa kaalam? Can I use the word ipon? No. What about, how about, I can't think of the word, English. He didn't connect. The English word is couple. I can't think of the, couple is to connect. Is that sumpay? No. Okay. Let me rephrase. Let me try again. English una basay kaduha, aron klaro kung hunhuna. Because Jacob did not couple his love with wisdom, he hurt all his children, including the favorite. Si Joseph nagsakit labaw sa tanan. Siya ang gibaligya. And they didn't sell him because he was a little bit of a tattletale. Siya ang chismosa. Dali ka ng rason. Sometimes he was something tattletale. Mga palatugan. Joseph was, palatugan siya gamay. Pero dali ka ng rason gibaligya siya. Gibaligya siya kay ang yang papa walay kaalam. I am not saying, just pick a favorite. Michael's my favorite. Sorry, Beth. I'm not saying that. That's stupid. You hurt people. A wise parent may feel a closer bond with one child than another, pero mag-amping yun siya nga mopakita og gugma ngadto sa tanan. O kung wala ka nag-experience niyana, pwede ka mohatag niyana ngadto sa imong anak. However, kana dili magpasabot nga ang kinikanan makanunayon magtrato sa tanan niyang anak sa periyod gayon nga paagi. Listen to me very carefully. I love all my children, but that doesn't mean I treat them all exactly the same. That is unwise. Usay nakadoon ko, nainumnum ko sa akong pagkabata, na ay babae, na ay grown woman, na siya duwa or tulo ka gamay nga bata, duha. O usay siya nag-babysit kanamo sa aron na kumawa makato sa doctor o ban sa isar, lain-lain. And I remember this woman, nainumnum ko siya nagsulti, ako nga na kanunay makigaway, so kung mupalit ko toy para sa usan, mupalit ko sa priyo gayod nga toy para sa lain. That's not wise. Say, well, we have to be fair. No. Fair doesn't mean equal. Fair means according to the law. And God's command is raise your children in the nurture and admonition of the Lord. Listen to me very carefully. When you say, I have to treat my children exactly equal, then you're not giving them what they need. And you're not preparing them for real life. Kung sila mo kuha sa ilang unang trabaho, masyak gayud sila, the world's not fair. Am I making sense to you this morning? But the message today is not about how to be wise parents. The message today is about envy. Kasina. Makakita nga ang lain ay benepisyo, ako wala, nagdumot ko kaniya. Verse 14. Kinahanglan ko mag-finish. Here we go. Matthew 20 verse 14. Take, ang Agalo nag-study gihapon, take that thine is, and go thy way. I will give unto this last, even as unto thee. Is it not lawful for me to do what I will with mine own? Is thine eye evil, because I am good?
Bisaya. Kuha kanang imo ug adto sa imong dalan. Ako mohatag ngadto niining naulahi maingon man nganha kanimo. Dili ba subay sa balaod? You see it there? Subay sa balaod. Alang ka na ako sa pagbuha unsa ang buot nako diha sa akong gipanag-iya. Ang imong mata dautan ba tungod kay ako maayo? Wow. Kana ang klarong pagpasabot sa kasina. Magtanaw ka sa uban, pinagi sa uskadautang mata, tungod kay siya midawa sa benepisyo nga ikaw wala. That is envy. Nagsulay kong karon magusob sa atong panghunahuna kabahin sa favoritism. Most of the time, ang pagreklamo kabahin sa favoritism, maulamang ang pagtago sa atong kasina. Pero kini ang problema. Balik na ta sa atong text verse ug mag-finish ta. Our text verse, Proverbs 12 verse 2. Finally, nag-finish na sa mensahe, maghiskot ta sa teksto. Naida kong problema. Kung sala man ang favoritism, ang Diyos usa ka magsasala. Tanaw nga atong text verse. Tanaw nga atong text verse. Kuna na sa amen? A good man obtaineth favor of the Lord, but a man of wicked devices will he condemn. Ang maayong nga tao nagaangkon og pabor gikan sa Ginoo, apan ang uskat tao sa daotang mga laraw iyang hukman sa silot. You see that right there? Obtaineth favor. Do you know what that means? Becomes the favorite. Say, I don't like favoritism. Yes, you do. Don't you want to be God's favorite? Dili ba ka ganahan makaangkon sa pabor sa Ginoo? It's real simple. Follow His law. A good man. A good man. I think there's a reason we get confused, especially in Visayan culture, about favoritism, and this is why. We confuse this with the doctrine that God is not a respecter of persons. You all remember those verses? Ang Diyos, dili, usa ka respecter sa mga tao. And here's the problem. That is translated in our Bible as ang Diyos walay pinalabi. So the phrase, God is not a respecter of persons, is translated into Visayan as God doesn't practice favoritism, but He does. I don't have time to explain it all, but I'll explain it real simple, okay? The phrase respecter of persons is always connected to judgment according to the law. And what it means is, kung naay dato nga tao mo tindog atubangan sa judge, o naay pobre nga tao mo tindog atubangan sa judge, dili ka magdapig kaniya tungod dato siya. Dili ka mo dapig kaniya tungod na siya'y autoridad, na siya'y dakong dungog diya sa imong area. You judge righteously. Kung siyang nakasala, siyang hukman. That is the meaning of being a respecter of persons. The first place you find that in the Bible, let me read it for you. Deuteronomy 1:17. Si Moses nagsugo sa mga maghuhukam nga mutabang kaniya diya sa Israel. Ye shall not respect persons in judgment, but ye shall hear the small as well as the great. Ye shall not be afraid of the face of man, for the judgment is God's. Kamo dili mo palabi og mga tao diha sa paghukam, apan kamo maminaw sa gagmay ingon man sa dako. Kamo dili mahadlok sa nawong sa tao, kay ang paghukam iya sa Dios. So when the Bible talks about respecter of persons, it's not talking about God doesn't show favor. He does. It's saying before the law, everyone is equal. Walay tao maluwas tungod dato siya. Kung ang dato nga tao dili maluwas ug mamatay siya, wala siya aircon sa langit. Sa impyerno.
No, everyone is equal before the law of God. God doesn't look and say, oh, you're rich, so that's what we do. Diba? But that's not what God does. But when the Bible talks about favor, God does that. God shows favor to the righteous. We all get saved the same way. Wala tayo nagkasturi ka ba sa kaluwasan? Kitang tanang maluwasan, pero nga paagi, pinagi sa pagtuo, yan Jesus Kristo. Pero human sa kaluwasan, ganahan ko sa pabor sa Diyos. I want to be the favorite if I can. And it's real simple. I'm not competing against you. Delita contra. God can show me favor and show you favor. Follow the book. Sunda ang iyang pulong. A broad sermon. Kasina, favoritism, but ultimately, you can have God's favor. So kinang mensahe karon, number 1, ayaw gayud kasina sa uban, ang Diyos mo hatag sa tanan. Number 2, if you'll follow God's word, you can have God's favor. Makaangkon ka sa pabor sa Ginoo kung ikaw mo sunod sa iyang pulong. On every head bowed, every eye closed.